sa kita mo pa uli. Apan mo sa ibot pa sa mga kinabuhi walay katapusan. Spiritually speaking, kung mamatay man gani ato ang lawas, ang kinabuhing walay katapusan magpadayon na ang salisahan sa Diyos dito sa ginharian sa langit. But take note, we need the Word of God in our lives. Ako si Brian. Sige po, Bryce. Ako si Brian. Ako si Brian. Sumala sa pulong sa Diyos, Sumala sa pulong sa Diyos. magabiya sa akong inahan o amahan, Magabiya sa akong amahan inahan. aron na imong pinakaslang Aron ang iyong pinakaslan. bana, Ban. samtang may kinabuhi pa ako. Samtang may kinabuhi pa. Ihatag ni Julie ang mic. Ako si Julie. Sumala sa pulong sa Diyos, Sumala sa pulong sa Diyos. magabiya sa akong inahan o amahan, Magabiya sa akong inahan ug amahan. aron mahimong imong pinakaslang asawa, Aron mahimong imong pinakaslang asawa. samtang may kinabuhi pa ako. Samtang may kinabuhi pa ako. Ano ba nag-iusapan niya ang mga ugma nga nagpabilin hangtod karon o hangtod sa kahapon. Sige man tuod tag-away sa una nga murag way mga buot. Pero bisan pa sa atong ka-immature, ang atong relasyon nagtubo. Sa matag tuig, himutang-ligod, mas sinabtan ug mas niuswag ang atong gugma. Kay kabalo ko nga ang Ginoo jud utang natong duha sa usab-usab. Daghan ka utag kalahian di sa atong mga kinaidya. Pero ipakita nimo nga ang tinuod ng gugma di kinahanglan pareha para mulungtan. Taliwala man sa atong kalahian, may usa ka butang nga parihata ang atong gugma sa Ginoo. Dako kog pasalamat sa imong mga ginikanan, ilang papa. Nga di pala ko kanila nga buot ng pagkaanak. Kung nagkinabuhi ka nga maadyong tao, dako kog pasalamat sa among ginikanan. Nilang nanay at tatay, nga gihimugso o gipadako sa kunilang maadyo nga pagkaanak. Wa ang tataan ni ron o nagtakaw patas dili maadyo yung mga agyanan. Salamat di sa tanang pailog nimo sa paghigugma, sa pagtakot o pagpangga na ko kada adlaw. Ikaw akong best friend, akong forever partner. Dili ko perfecto, pero andam ko magkatong, musabot, mupangga, higugman mo labaw pa sa 141 months na ito mamilabay.